Paghakot na kulang. Ngani makabisdak o mo ni. Among ginakuha. Gitawag na sa mga diri og pako-pako. Yo, what's up mga kabisdak? Yo, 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 yo! Ano ka nasisira, ulo? Bukid is life na punta karon mga kabisdak. Bukid is life. Ay, mga talungan nila ba? Maghanap mga talong nila. Mga katalungan. Mga Atamosa brothers daw. Mga talungan nila sa kong uyuan o sa ako ang papa. Ilahang korporasyon. Tara. Sabaw, sige na sabaw. Nangipis apa papa na? Tikong! Tikong-kong! Ano ka nasisira, ulo? Ting isugaw. Oh, nagpisa daw. Bida tagbukid mga kabisdak. Manghuwat arig kahoy. Muna yung trabaho natin dito sa mga pobre. Shout out sa mga nakarelate diha. Way dabo tong mga dato. Dili mo makarelate ano kay mga yahay magbubukan ka ng kahintang. May maling kahoy, di makapitito sa kahoy. Kaming mga pobre. Ngahoy. Mga itong poblasyon maragusan mga kabista ko. Maniging ang arman. Nakahoy. So mga haw ito din mga kapestak. Narang kahoy papa bugyo. Naka na. Paghakot na kulang. Apa na? Sini. Talaga na? Hapin mo po kakaiga. Oh. Talaga na, pre. No, naka na. Wala ko yung nakuha ka Kanan hakot tanan. Kaya na lang sa o? Asa? Desa ka. Kamu ka? Ha? Dere naman ko. Ano na ito talaga? Dere. Napakali mga hakatunon dere o. Tapaw. Mga hakatunon. Kaabing initas kami raw.
Ang sabi na kong lens itong kamera nga. Yuh! Yan mga kabisdak, ilang mga talungan. Kana diri yuta gapon sa akong iyaan mga kabisdak. Manghod sa kupapa. Walay mga tanom diri, mga puro sa mga kakawan. So manguha sa mga kabisdak og kuan. Kana napay mi kuon des babaw. Onya ra mi taw-taw magkuan daw mga ahoy. Ay automatic tong kahoy ito nakapundo na. Mga kahoy na diri kahoy sa kong iyaan. Mga kakao yan. So mo na ilang area diri mga kabisdak. No. Nanganay, buhat. Dili na mapayag, balay na wala. Tinakuha. Muna yung gitrabaho pansa kong igagaw. Shout out nila GR Batuto di ay og ni Inday Roselyn. The best. Gates. Dana pagbunal. Diri. Ila nang giatiman. Mahilig ba mos bukid mga kabisdak? Ang kami mga kabisdak na may bukid. Perting layo dito na pita banda Dito na pita banda. Ito. Layo man. Buwan Andrian na lang may manhi. Paano ba ang yuta dito mga kabisdak? 12 hektaryas. Tungkol sa kalayo lang. Ay, kini yung short ang gigamit. Stilan ni ron. Magkuhan ni mag green. Dito mag green. So pasok na ito rin mga kabisdak sa area na kung asa wala mo. Ano ka nasisira, ulo? Adventurous. Kakake. Abin durian makabisdak may bunga. Durian ray naa. So nakaila naman gumusuro mga kabistak kung unsa mong kwaon diri. Ang kaya sa mga bistak hilig kay kung misis ani. Yung ano yung mga kabisdak mo na amo ginakuha diri. Gitawag ni sa diri og pako-pako. Ambot na kada sa inyong lugar.
Heto naman ako. Subida tadi, wey. Subida ta, subida. Wah. What? Terus. Taki. Man. Ada. Kamera man. Tegulan ni ko. Ito na kayo pa hanggang mo. Game over. Game over na mga kabisdak. Lagi? So manguha na pud mig kahoy mga kabisdak. Final na. Nakigpanguha pa mo ko si Mrs. sa iyang hilig kayo, pako-pako. Bita na kanito na tinakon sa kon. Kuno yung saging dito. Isura ka po. Isura ka po. Kahakop, kasing gamaya mga kabisdak kay nanay mga nanguha lain. Yo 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 yo. Shout out sa tuang mga Bisayang dako na to diha. Dili pa tagara. Diha. Shout out. Sa tuang mga shout out sa tuang mga star sender. Sa tuang mga nag-share sa tuang mga video, sa tuang mga post. Salamat kayo mga kabisdak. Maraming thank you. Ako'y kinakapoy na talaga. Ang init. Mainit mga kabisdak. Ganyan talaga ang buhay. Enggak, itu. Wah, nindot yung mga kabisdak oh. Hawa na kayo ba? Katong lagi mga bulan ang vlog na ko diri, pero di pa tong bagnuta diri no. Pero karon mga kabisdak. Sinlo na kayo. Ilahan mo ning ikon di mga kabisdak kay nas lagi pan ba? Nas lagi buhat. Nara oh. Balay ko sa langit nagasidlak-sidlak. Balay ko sa langit nagasidlak-sidlak. Ano ka nasisira, ulo? Sobrang init ng kabisdak. Grabe. Oh. Ang ganda oh. Ang ganda. Gabing langit. Naka-color green. Ay, blue. So for today's vlog, kahoy talaga. Yan. Focus.
ang dako. May dagdag. Pwede pod. Ano na bisibis? Dito pisik. Ya. Kano na dito? Oh. Ito na kabuo. Ay mo na mong karon? Ang dalawang? Kani yung kabuo ko ko ano. Ito na ikatong dagko. Kako. Ay napaman dito, naman dito palkatat ko no. Oh. Ako na lang magdara lang ko magdipli ka lang. Mga tulos yung kabuok. Oh. Ako Wala man mo ginukot ay. Eh, bakit? Ganito na, oh. 5 minutes later.